So yun mga kasunggab, ngayon ang ating gagawin is magluluto tayo ng adobong manok. So ayun, panoorin nyo, ito yung pinakamagandang recipe dito sa buong mundo. Panoorin nyo ang ating vlog ngayon, magluluto tayo ng manok. Una, subscribe to my channel and also press this bell icon. ibangga yung karaha. Pasok na. Bang! Hindi pa. Antayin muna natin. Mga ilang minuto para hindi maging mainit yung karaha. Diesel! Pagkakang tat karaha. Pasok na. Pwede daw. Bang! Pwede na. Pwede na. Ere pa. Pwede na. Ere pa. Pwede na. Nudog ng tapa kung hindi pangalayo eh. Iya. Masunog ito kuhan. Karaha. Pakalayo eh. Bobby diesel. Ang mantika. Butang ang karaha. Amon yan pagpadalunot. Isugba. Ingkos. Ang sibuyas, yung kamates. Ang manok. Alayon. Okay yun. Ibutangan manok. Bang! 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 Okay yun. Maray tako. Maray. Magasiyan tako. Magasiyan tako. Kalayo eh. Sugar. Pasok. Ang takop! Anay, bilang nanay. Ang mamasitas. Oyster sauce. Salamat. Abri. O kayo, hindi nag-uulat. Salamat, ang mamasitas. Yeah. Hindi mapasok. Tubig. Kadam. Irimnon na tubig. Dali. Mapasok. Ikat. Katuwig na kita din eh. Alayon tubig. Oh. Yeah. Kukayon. Suka. Ay. Tuyo. Abri. Salamat. Oh. Suka. Abri. Yun. Salamat. Oh. Paminta durog. Paminta buo. Abri. Katanan. Kami nga. Dali. Salamat. Dahonan. Ang dahon nga uga.
Kain na! Andahunan! Uga! Salamat! Ding kayong puro talibong! Okay, mabaso! Oh! Malayo na sin! Gamo man! Dapat beralit. Oh! Taklo, malayon! Sinugasan! Abrehe! O kayon! Dilawan! Alayo nan! Manila na la! Kaya nga mo takot sunod! Magic sarap! Abri! Salah. Parang! Ito yung ahaw! Oh! Na, no? Pero, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Takpen! Muga mo din. Ako pa rin makapagpagaan. Ari, kapos. Malangkad na! O kayon! Ilawan! Ilawan! Pasok! Isa pa! Pwede na! Takpan otro! 5 minutos! Panlamod! Bukad! Tengah na. Patlo, Dylan. Ano pa pa? Lamog! Rumah dulu.